construction worker ang nadakpan tungod sa kasong rape. Nabiktima niya ang 15 anyos nga babay nga silingan ra usab niya. Ani ang report. Gidala sa Cebu City Police Office ang 23 anyos nga si Ariel Arisgado Cuyos. Human siya masikop dito sa lungsod sa Bantayan. Diin giingon siya nga nagtago. Nahitabo ang pagpanglugos ni adtong tuig 2017 sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Apan matod sa dinakpan nga wa siya kahibaw nga naa siya'y kaso tungod kay wa man kuno niya mahilabti ang babay. Wala sir. Gikan na kagdo sa bahay sa kong kuan. Gagaw na kuan ko na nihapon. To balik ko kay padung ko sa kuan manukan. Nang babay ning dool sa kuan. Ning gako sa daan ko niyang kuan bawiyag. Apan matod sa kapulisan nga duha na kawaran ang napagawas batok sa akusado. Usa pa nganong nagtago man siya ug wa mo patimaw sa mga otoridad. Ang kasong rape walay piyansa. May warrant of arrest na, lumabas siya. Actually, pangalawang alias warrant niya yan eh. Kasi na-release yung warrant of arrest year 2018 and then last 2019, nag-release ulit. Sa pikas bahin, ani ay Swedish national ang gireklamo og rape sa usa ka babae. Sumapa nga naila-ila sa biktima ang suspek sa usa ka bar kinsa miuban kaniya dito sa boarding house sa babae diin sa kwarto mismo sa biktima nahitabo ang pagpanglugos. Tungod kuno kay nakainom usab ang biktima, wa na siya makapanalipod sa iyang kaugalingon. Nakasibat na ang suspek atol sa follow-up operation sa kapulisan. Ang iyang kuan siya nga nahubog kuno siya, nya gisundan siya, unya to dito nahitabo sa iyang kwarto ang pagpanghilabot sa Swedish National aning bayana. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.